Lain nga LBC branch gitulis na sab. Usa sa mga empleyado sa LBC gipreso sa comfort room. Andrea Patenia, Suginlini. Pasado alauna sa hapon nitong Sabado ang LBC Moalboal branch na sab ang nabiktima sa mga tulisan nga misakiyo og gibanabanang 40,000 pesos. Ang maong outlet na himutang tunga sa kilometro lang gikan sa police station. Isod siya diri niya kato kung magpada or naituyo ba customer ba. Kay dito nagkuha sa pistola niya isod diri dok-dook tungod sa kauban ako. Patungod sa mga tulisan is tiguangon man nang pinta ka pinang edad ato. Isod diri Muto gitiunan kog pistola. Giingong human gihatagan og kwarta gikan sa drawer ang mga tulisan, gidadinhi ang duha ka mga empleyado aron suguon sa pag-abli sa vault. Apan tungod kay wa sila nasayod sa number combination ni ini, gipasud na lang ning maong pansaya ng usa sa mga empleyado nga si Esmer, samtang gipahupo ning maong suok ang laing empleyado nga si Danilo, samtang nagpadayon sa pagpangukaya ang duha ka mga tulisan aron pagsuta kung aduna pa ba sila laing kwarta nga madagi. Patit ka luka. Nanginit ako diri nalimbawot. Nakuhaan sa CCTV footage ang hulagway sa duha ka tulisan. Ang unang tulisan gibanabanang anaa sa 20 anyos, 5'8" ang gitas-on ug nagkaw. Samtang ang ikaduha gibanabanang 50 anyos ang pangidaron, 5'4" ang height, nagkaw ug nag-backpack. Matod sa trabahante niining vulcanizing shop sa kilid, usa ka puwa nga Toyota Innova ang iyang nakitaan nga mibulhot og padagan padung sa lungsod sa Alcantara. Di ba nanakay ang laki do kubuok dito padagan. Mangita pa ko dito sa unahan o napay CCTV basin capture nila itong kuhan na makuha na ito at number. Suma sa hepe sa Moalboal Police, wa mabantayi sa Police Beat Patrol ang kasikas tungod sa kahanas sa execution sa krimen sa gidudahang mga sakop sa organized crime. Ang mga suspects di kuno taga Moalboal kay wa nagtap-tap sa ilang naong. Hindi diri ma'am, wa din may pagkuha ng mga establishment ni kanang kiri sa atong kuhan, atong lugar na nanan mo kuan gid sila, hire gid sila gwardiya. Gimando karon sa Provincial Police Director nga magbinayloayog impormasyon ang hepe sa kapulisan sa Bogo City ug Moalboal. Buot nilang susihon kung duna bay mga susama nga mga kalihukan ang pagpanuli sa duha ka branches sa LBC. Makigtagbo usab si Senior Superintendent Noel Gilyamak sa mga tagduma sa mga establisamento nga kanunay mahimong target sa tulis ug pagpanglungkab. We will call again another meeting to some owners of establishments, no. Maybe we can plan out what preparation is needed more, no. Karong buwana upat na kahigayon nga gitulis ang mga LBC outlet dinhi sa Sugbo. Unang nabiktima ang LBC Tabuk Mandawi branch, gisundan sa LBC Tabuan Cebu City branch ug niadtong miaging Sabado ang LBC Bogo City branch. Andrea Patenia, News 5. Way nagpositibo sa mga sakop sa Cebu City Intelligence Branch atol sa gipahigayong random drug test. Samtang 5 ka mga kawani sa Barangay Punta Princesa ang ipaubos sa rehabilitasyon human nagpositibo sa surprise drug test. Laing surprise drug test gipahigayon karong hapon sa mga empleyado sa Kapitolyo. Madin Sabang, Subbit. Nagnegatibo sa gipahigayong random drug test ang 45 kasakop sa City Intelligence Branch ganihang buntag. Matod pa sa hepe sa CID na pagpakita kini sa kapilingban nga duna sila'y transparency ug aron sa pagwagtang sa mga pagduda sa tanan, ilabi na nga sila na involved sa pagpahigayon ug operasyon pagbatok sa ginadiling drogas. Logic ng good rin, ma'am. Kung sige lang we're conducting anti-legal drug operation. So, ang ato lang kasi ang atong doubts na sa atong tao na ato diya. So, at least malimpyo man lang. No? Mawa and then ma-clear tanan when it comes to conducting drug test. Gisorpresa sab og random drug test ang mga kawani sa Barangay Punta Princesa niadtong Sabado sa buntag atol sa ilang barangay assembly. 5 ka mga trabahante ang nagpositibo niini ug ipaubos sa rehabilitasyon. With the endorsement atong barangay captain na ato i-show sa outpatient program, no? Sa I think within 3 months. And then yes, after the 3-month period na fit na siyang balik, ato sa endorse. Paghuman, kaya naklaro mo yun, buhay sa kita. Kaya positive ba siya, o real siya. Ang ako mo, akong silduhan,
Ihatag ko sundo po naman. Patindero na resignation. Samtang karong hapon sab gisurpresa og drug test ang mga empleyado sa Kapitolyo kini subay sa kampanya sa kasamtangang administrasyon pagbatok sa paggamit og ginadiling droga sa probinsya. Matod sa gobernador nga way pasayloon kung dunay magpositibo ug kini ang mahimong basihan nga mataktak sila sa serbisyo. Kung doon kung klaro yun na adik, that's still basis for getting separation from the service. No? We do not want employees that is Kapitolyo into drugs. Mading Sabang, News 5. Sakyanan nga gimaneho sa usa ka Chinese national ni bangga sa Fuente Osmeña Rotonda samtang pasahero ang multicab gibanggaan sa pickup. Ryan Sorote, sa Ginlimi. Nagusubat ang atubangan ni ining Honda Accord humang gibangga sa koral sa Fuente Osmeña Rotonda ganyan kadlawon. Ilog nga kusog kaayong nagpadagan ang nagmaneho ni ini nga Chinese national nga si Jin Jiangzhu kinsa gikan sa capital area. Naluwas si Zhu sa airbag sa iyang sakyanan ug nagkaangkon nga ginagmay nga agaras sa iyang naong. Nagdumili kini sa pagpaubos sa liquor test. Gipasalig kini nga iyang bayran kung pilay danyo sa iyang nabanggaan. Milanat og kapin sa usa ka oras una pa nakuha sa mga sakop sa Aerof si Rinaldo Villarin, ang driver ining pasaherong multicab sa may barangay Bulacau, Cebu City, mga alas 2 sa kadlawon kagahapon. Kaduna untang mugarahe sa barangay Langtad sa Dakbayan sa nagang biktima apan katlang kining gibanggaan sa Nissan pickup nga gimaneho ni Ireneo Casal nga taga Kanasangan. Sa gihimong pakisusi sa sitom, kalik na misod sa gibahiing lane ang multicab, ang pickup ug mo'y hinungdan sa panagbangga. Gito ang nakainom ang driver sa pickup kay dunay nakuang butilya sa ilim ng makahubog sa luyo sa iyang sakyanan. Siya yun ang pag-abot naman rin, ang driver yung pick-up, gida na mas hospital. So, duda yun na rin, nakatog ni siya. Nakatog ba, o wasa may kayong kainom, makaingon nga, nakainom, ganaran mong doktor yun, o likorte siya. Ryan Sorote, News 5. Tungod sa selfie, nadakpan ang #1 sa most wanted list sa mga kriminal sa Mandaue City. Nag-Facebook pa kini dihang giserve sa kapulisan ng warrant of arrest. Andrea Patenya, sa Ginlimi. Selfie dinhi, selfie didto. Daghan na gyud ang naadik sa pag-selfie isip matang sa self-expression pinaagi sa social media. Apan di lang di ay mga netizens ang nipahimo sa selfie. Gamit sa di ay kini alang sa mga tinugyanan sa balaod. Sama niya itong Sabado sa hapon, nadakpan sa kapulisan sa Kanduman, Mandaue City ang ilang giilang #1 most wanted person pinaagi sa iyang mga selfie. Kasong forcible abduction with rape ang giatubang sa 20 anyos nga suspect nga si Nino Cueva nga dunay arrest warrant nga gi-issue ni Judge Rafael Irastorza niadtong June 15, 2012. Gipakita ang biktima sa selfie photos ni Cueva ug positibo kining giila mao nga dali nilang gi-serve ang arrest warrant sa barangay Santo Rosario, Bugo. So, ang biktima pag abot sa itong mga tinanguluhan sa mong hipi nga po si Police Senior Inspector Logaw, kabida sa itong mga operative, nag-Facebook niya ang kuan, biktima, no? Facebook yapon. Nag-Facebook. Ang suspect, nag-Facebook. Sa Mayo ni atong tuig 2012, usa ka 17 anyos nga babaeng tinunaan ang mipara sa gimaneho ni Cueva nga habal-habal sa may Kanduman National High School. Nahibong na lang ang biktima nga lahi na ang giagian apan nakumbinsi ni Cueva nga mo-pick up sa iyang amigo nga usa ka JP Aurelio. Gida ang biktima sa kalibunan sa may Purok Size Barangay Kubakob. Pagmata sa biktima, nahibong na lang siya nga nagdugo na ang iyang underwear ug adunay condom sa iyang kilid. Unang nadakpan si Aurelio apan mi voluntaryong mahimong witness. Nakaikya si Cueva apan nasubay sa kapulisan ng iyang nahimutangan pinaagi sa Facebook bisan og di iyang panganang gigamit sa iyang account. Tanaw ninyo dako di natabang selfie Facebook. Oo, dako kay natabang. High-tech naman taron. Gihimakak sa suspect ang krimen ug niingon nga gi-frame up ra siya ni Aurelio. Ako ba kita mo sa tanan bitaw? Ano niya kanang kasibat ko lang tayo kay kanang katraso sa mua. Kanang sana ba kanang pilingan ra. Pahimangno sa kapulisan sa mga tigsakay ug habal-habal, piliun gyud ang mga driver nga kailanan nila. Andrea Patenya, News 5. Drug den sa Barangay Apas gironda sa kapulisan ganihang kadlawon. Usa sa mga dinakpan nagpailang sakop sa NBI. Alas 2 kaganihang kadlawon gipahigayon ang bypass operation sa Barangay Apas, Dakbayan sa Subo sa panimay ni Regier Parahile. 5 niini ang nalambigit sa illegal nga drogas samtang ang uban na sakpang naghantak.
Matud sa hepe sa Cebu City Intelligence Branch nga ang usa sa mga dinakpan nangangkon nga sakop sa NBI apan sa ilang pagsuta di kini miyembro. Duha ka semana nga gi-surveillance ang maong gituhang drug den human sila makadawat og suwat reklamo kalabot sa illegal nga binuhatan sa dapit. Gipangita pa sa kapulisan si Regil Parahile. Hantak mo sa ubod. Nagsuyok. Nagsuyog ko naman, naghantak na rin, nagsuyog yung hantak. Ang di na tubog, di ako pinagdahap. So, nahulog na isang drug tenpod, no? Drug tenpod, o kanang person na ito, ma'am, subject na ito, personality na nasa target. Usa ka Memorandum of Agreement ang gipirmahan kaganyang buntag sa Cebu Chamber of Commerce and Industry, Cebu Provincial Government ug mga miyembro sa New Champions of the World Economic Forum. Kini kabahin sa himuon nga Open Collaboration of East Asian New Champions Summit nga ipahigayon sa Subo. Gikatakda kini karong Mayo 23 hangtod 25. Gipaabot nga manambong ang mga lider sa gobyerno, patigayon, akademiya ug gikan sa natad sa arts and culture. Agi kini og pangandam sa ASEAN integration karong tuig 2015. Gitapos karong adlaw sa Bureau of Fire Protection ang kasaulugan sa Fire Prevention Month apan ang kaso sa sunog sa Tibok Rehiyon 7 mas misaka itandi sa nakalabay nga tuig. Ato sa tigom kaganiya sa kabomberohan sa rehiyon gipahibaw sa Regional Director nga miabot og 123 ang kaso sa sunog karong tuiga itandi sa 56 sa nakalabay nga tuig. Iyang gipasabot nga ang kainit sa panahon mo'y hinungdan sa pagsaka sa kaso sa sunog. Apan iyang giklaro nga bisan niini paspas gyapon ang paghatag og serbisyo sa mga kabomberohan. Sa ilang talaan ang sunog sa Barangay Lorega, San Miguel maoy labing dako nga sunog karong buwana. Gipasidunggan sab ang tanang nakadaog sa Fire Olympics karong tuiga.